Pag dili mo sulod, bildi ko. Come on! Isa na. Gawas, gawas ma. Idol dah, idol. Guys, filter sa sigarilyo ibutang sa bote. Nya tayhupon nimo pag mosulod siya daog ka, pero pag mugawas o di siya mosulod pildi ka. Watch this video. Come on. Ang kani siya imong huipon ning filter pasulod. Tulo ka beses ug masulod nimo daog ka. Tulo ka bises. Oh. Tulo ka hoyop. Merong huyop. Merong hoyop. Guys, merong hoyop. Pag mosulod, bildi siya. Pag dili mosulod, bildi ko. Come on. Isa na. Dua. Isa na. Sige. Isa na lang. Pa doon. Kung masulod na to na. Kung sa may patakaran na namin, hindi na patakaran. Tulog ka huyop nimo. Masulod siya dito. Dakog ka. O dili masulod, hindi ka. Sulod. Wala oy. Ala, nang gawas. Gidawe. Ikaw long. Gidaw. Yan sa kato ni mo ano mahulog ka tulong. Wala ka pon, bildi ka pon. Basta masulod man dire. Ay, basta masulod. Kay paghuyop niya ni gawas. Pag masulod rin, daog ko. Daog ka. Una ha, napa may duha. Sulayan sana ko ni. Malo deh. Sipit lang ano. Ganda. Itu dia. Yan ang tuga ka ni Ma'am Vanessa, mga patul. Ay, idulit eh. Dili, ang imong bugas sa mga angin hinera. Kay gawin mo bus ko balik man to. Balik kay mo ang angin. Usap ikaw. Tanawa. Oh, fokus ko nimo, tanawa. Mo ni sekreto guys para masulod ang imong huyupon para pasulod. Imo hadain idulit. Tanawa. Mo ni sekreto guys. Wala. Ayaw gi dalilis sa gibuang simod. Ay bro. Inaya lang. Kalita. Lang. Tanawa. Mo ni sekreto guys. Pwede ipod siya kay para natin na lang ikuan ito. Pangpangilad ba? Pangilad. Pag-ara nimo na Kani kusuro ah. Taas na ginahadap na na. Gawas ma. Idol dah idol. Kani bro. Ang iluwang hangin, sunod diri. Ang balik dito na. Oh, tara.